Oh, marap-marap bawang daras dito na sinter ng tingo-tingoon. Nah, Prito na chicken. Oh, yun to ba? hindi pa man ako panos. Mando, ada nak kuan sila na atubaw na. Ala, kaya nung nagpaato ba mas Armando arong di sila mamatay. Ang garang abiri. Oh, ning lulong lagi. May lulong lagi. Last na asang gabi inay. Lahat daw na. Ansang may puli. Pero nagkatapusan, nagkita na sila. Nag-sparring na sila. Lulong. Mag. Nag-sparring na sila lulong si Armando. Ala, Armandong uyab ni upaw. Diyan si Martin. Pakibaw na isuon silang lulong. O, nilulong tagmatang Juan. Nanay, Martin. Nanay, suti na lulong. Nilirat ko nung bata. Di, sila makadawat kaya isuon silang lulong o makadawat. Nilulong magmata ba? Oh, gino. Mga taga ako. Yun sa may pamahaw liha na eh. Hindi naman pumahaw. Hindi naman pumidari. Oh. Diya na dog. Hindi pumahaw ko. Ano, ako ang kiro. Oh, diya di-explore mi na tog. Mahaw. Karoon nang iabot ng alas city. Ah, sa tsuha lagi. Hamang kadapit na eh. Nilas, tungkol sa pitador. Dapat sila tungkol sa misa. Ah, kadapit na eh. Ha? Magpada ako ni mo kwarta na eh. Parang Aliana. Ang katong hang nabaylos pag birthday ng Aliana. Sabi niya, nabaylo ka ba na baylo? Nama po ko'y masildong madidyo. Bayad mo ko sa PhilHealth. Tildo na guys. Na naman ko'y sildo. Nisildo naman ko naghapon. Nay, Huwag na naman naman pura may ikuan. si Promiray padadan? Oo, pura may pa na di kay. Hindi, mahalag ma. Isang taguan sa diya, hindi mo na gamitin. Ang panggatas ng Aliana. Gapo, nimbat mo ko kapong bugas. Sa Ano, kasal ko, gatas ni Eliana. Di sila mo kumagpada? Kay basig mauli day mi. Basig mauli day mi nay. Kay basig mauli mi. Hindi naman ko sa kare. Haram mas Aliana na itong istoryahon. Nagkaon ka, sa lamisa, kaya nga. O maka, o kaya makasidya. Agdang tubig. Diyan tubig Wilkins gihapon. Kaya kung tawagan dyan, kay, hindi may loader eh. Nay Wilkins gihapon diyan tubig. Oo, Wilkins yapon. Man. Kasi wala rin Wilkins. Ajo wala kay butang lang tanom. Na, Wilkins yapon, nga mahadlo kong painom sa kuwan lagi. Di ba ka na mga Init ng tubig. Kada bang mga galon nay ba ajo ilabay kay butang na tanom na kay pang hardino na dahil nag-abot. Ya, di. Di lagi na kang kuwan na rin. Siguma ha ajo ikuan ha. Tubig, kay. Ang tubig ko na rin sa'yo, mala. Ah sige tubigan na ito. Namusaman mo niya, namahan mo? Diyan ang mahos tiri kay paimong tambaw. Ningaw na minimo nay. Oo, labaw po ko, yung mga kuninjo. Ang lamiya Adi laman, kaya na permission. gakas-gakas nay, hilak na ko nay. Tulong sa lamaan, gasod. Ang ito bang inahan, ang katulad sa Norlina, grabe din kasasaka sa lagi. Oh, kay basig na kaingag ikaw diyang inahan. Naarap ka kasasaka. Basig na, may ang siguro kasi ang inahan nay. Ha? Basig may ang kasi ang inahan. May yung may ko, katong kunong ilang mga ako nga tos ko, alay na ito, naghilak ko no kay, mura ko nung ilang, mura ko nung pagkus ilang lula. Oh, Ginoo. Kamay may ang mandining tao. Ang bibo nga lagi dari, pag ngari nila. Lang kita ba sila sa platero, video. Wala na nay, I love you nay kay Nanti na pang ano niya, ito sa manghipo sa pagkus kusina ka magkwang ano, pagtiro. Bye-bye. Love you. Nanay, giligo na eh. Putan ra. Ni, si Panda. Si Panda. si Panda ko nung giligo ba? Si Kabang. Nay, giligo ba sa panda? Alig ko yun pa. Mo ka naligo-ligo sa kan? Katong ako pa siguro. Basig katong ako pa nagligo. Lapog ko magligid-ligid. Hala. Asig naman kay hanang ligo nay muhapit ko diha. Alig ko man sila na ho. Sige na nay. Magligo na, ibutang sa taas. Di pun mapahagkat. Suwagan ko sa mga suwagit. Nga.
Oh, sige nanay, kay nag-charge po yung cellphone na. I love you. Love you. I love you ni tatay po, si tatay. Matawag ako na. At taon kay. Nagkaan mo ka sa Aliana. Okay, mag... Nagkaan si Aliana. Sagdadan si Tiri po dito sa Divine Mercy. Oo. Kaya nakapanaad bang kong hapon nga mo tumi. Oo, wala. Bye. Bye, love you. Bye, Nay. Love you, Nay. Love you. Bye-bye. Extremely annoying shift later. Ning hapit mig Palawan guys, kani claim mi og kwarta padala gikan sa ang igsuon ni Sister Gigin. Nihatag si Jag pang allowance namo, andyan naabtan pa mig kusog kajong uwan. Natrap ni, parang kusog kajong uwan. Tagtaod pa mi dari lulingkod sa Palawan. Jabad to pa mi Divine Mercy. Hapit pa mi dari panagkot. Kay Jawat kaloy anta. Majid mawani nga itong pag-ampo kanunay. A few moments later. Diya guys, doong na may mahuli. Diya, nihinay na mag-uwan. Kaya nagbaklay rami. Diya, kay alas 12 na malagi kapin. Kaya hapit ni ugan ng palitog sedaan. Gustong tiri mo kanug sinugbang bangus. Naman daris andoks, no na lamay amang gipalit kay arang di na may magluto nagabot. Kay udto na. Dong na may manguli. Salamat po sa Ginoo kay nang lirang nagkasagawan. Kaligsik na laman. Meanwhile, later. Hahay. Nawali na din mi guys. Nabdan mi grabing kasagawan. Natrap mi dito. Diya, alas 12 na kapinron. Diya, ngagi na laman yung palit na laman migsidandaan nga luto. Diya, hapit na ako yung palit tukuan. Diya guys, ako i-share nito guys ba. Nakakita ako ginamos na ha. Bawo, lami ba ka ng ginamos ha. Ginamos, Visayas product, Rojas City, Iloilo. Mau guys, ato yung kilawan ninja guys. Sana ba itong nag-grib ko ginamos? Ninja, napayat po kong kamuti. Arang mahalag kamuti dari sa Manila. Tag 75 per kilo. Diyan, napayat po kong bulang huy da. Ninja na mo dangagon. Haras tiri. Paano sa gatong luto? Wa ba? Nadungag ka? Dali pa sa lubi udungag. Alas 12 na kapin. Alas 12 medya na no. Muti mo sa tagkuan, saging. Panawid gutom. Ang sa kanang ginamos na. Andiyan na may bawaan guys. Lamig ba? Takas-takas eh. 3 hours later, one winner left. Hi guys. Madyong hapon. Magluto ko kuan, bulang huy ha. Aghang napalit ni ganiha, bulang huy o kamote. Ang bulang huy, sala may unahog ng ag. Kay kuan, madawat na ni. Aray ko. Kaka-start na lang, samad na diretso. Ni. Stiri day, natog. Diyan si Ruby to si Kasbay. Ang inabuhi. Nagkuantos Ruby nag-vlog. Pikasin naman eh. Oh my God. Ang dali rin si Jamaluto ba?
Pwede mo ko sa pagspikasin ano. Pwede. Dadi agang uyab niya abot. Tago po din yung pakita. Maayos yung ano. Sa maayos. Maayos? Hindi nga ako kagulang mo eh. Ano na? Ano ba? Oh, sambil rubista kasi eh. Grabe dyan, kalain na dari pa yan. Hindi. Napamalagi misyon mga panahuman. Para bang itipak-tipak te? Lamig man na sa butang ng tulo. Asukal ay ka ng asin, asukal. Oo, palitan na ito na ron. Kan namay ka ng gipo anali. Kanang gi Ang sausos, ginamos? aw. Pwede mo siguro isang sos ginamos na may tungo. Aman. Kanang tinunuan niya na. Dapat ito pa si babaw, tungo na po. Sunod na. Hugtong dili mo na pila di abo. Ano naman eh? Tulo naman ni kabuok. Kaya wala gini na mga sila mo ato ko mag Ugay. sila magpan ko mag sa orasan na. Madaot na si Jaog, di pa si Ja dengagon. Jaog mga adlaw ra ba? Isa na pag may kaadlaw sa Philippine Arts Center ani. Medyo lang magnay good news. Madali mi. Doa ganito, butang ba naggamay ng asin tayo? Di na. Butang nagamay ng asin? Yan ay salamin din nga ron. Ugma na po itong kamuti. Ang merinda ba? Oh my God. Palita sa handbe? Lamin na ninja. Saus-saus ginamos. Ayaw. Sama to yung tuba. Yung daang tuba. Bahal. Bahal. Way 20 to yung ginom. What? Way 20. Binti. Halo ko sa butong 20. Hindi ko alam yung binti. Pag inom ng tuba, may 20. May halong cook. Oh, bibili ng cook. Uminom ka ng tuba na walang halo-halo? May halo. Kailan? Haluan pa lang. Pag mag-inom Dapat uminom ka kanina, walang halo. Ano halo? Soft drinks. Baho. Bujog. Ano pa dul-dul din na baho kang tuba ha? Ito mix. So, yung inalo ko sa ininom ko. Yun nga, ang tinatanong ko kung may binti yung ininom mo. Yun ang tanong ko. Yung magkakasabot o binti. Sa mga salita sinjo. Binti. Sagol. Sagol yan, sagol. Binti. Hindi ko alam binti. Sagol lang sa amin, sagol. Sabon. Dali rin si Jam maluto. Dati, pagsabaw te. Kamabaw ra. Yan na guys. Tanapod. Yan na guys. Nakugasan mo lang. Isa na po din kakaldero. Pakto na yun sa kanihapon. Anong kuan guys, gitipak-tipak. Kuan. Parang madali kaluto. Nakanahon na ako guys, basta tatong kanta ko grade school. Diya. Bukid lagi kinabuhi sa una. Diya. Magdangang may bulanghoy, pero di nganing puti, yelo. Mahilak di ko guys, kaya di ko bangay itong bulanghoy nga yelo. Diya. Grabe din, sakit isang buot na magdungag-lungag nga to. Kuan man guys, no choice kay palagi lain. Ang pagusog kaon bisag ani labag sa kalooban. Hindi siguro ni maurot eh. Hindi na patos. Ngayon na ka na ganan. Tubig.
Butas butang agasin. Ito guys, ano yung taka? A few moments later. Guys, tingnan ko. Ay, may sabaw pa. Hilaw pa na. A few minutes later, a little longer. So, dara guys, naluto na gatong puting bulanghoy. Ginamos na, nakapalit ko ganiha. Mura dyan sa ginamos sa buhol. Puro ko ani, sa Rojas. Ginamos sa Rojas. Sa Bisaya man po ng Rojas. Na guys, mga anta na dara gatong bulanghoy dia. Diya, pare sa ginamos, kasi makarelit dia. O may saging. Kare sa lamang bulanghoy, pughad man po. Ah, kaya mo na. Duha gamay ra ka nagkaamo ko bahaw. Pigaan na niya mong ginamos ng kalamansi. Dit sa mga kaon pamata. Hala, pugaro ba dito ay. Pero ginamos bawal mo ko na parat. Ato pala yun. So, kalimutan? Ano nang dasinan? Asukal? Magkuha ko. Di ko. Di po ka, di po ka magkasukal. Hindi mo sila, pagkamay ko Di ko mukha lang sa bahaw ka ang nagkaan. oras ka ibog ba? Kaan ko bluto kaya ha. Hindi ako mukhaon kay mukhaon juga ko yung murot na nagkaon. Gahan laman may mabiling. Magbaw tayo na. Magbaw Hindi tayo mo baon na. ta uma. Di ko sinter. Kaya sa ka-chicken. Be, pengen be. Tikman natin. Ang sarap na Bilib di ko ni mo kagulanghoy. kamuting kahoy. This mean is kalibre sa amin to, mga mix, mga bay. Siya nga sila. Libre. Kalibre. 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 Ngayon, isaw-saw nisa sa Namos. ginamos, tapos may sili, may kalamansi. Teka may sili. Sobrang yummy! Pughad. Kalibre ni sa among mga migs, mga bay. Kaya sa lugar na mamaalit, Bulanghoy. balanghoy. Bulanghoy. Ang balanghoy sa amin, sa probinsya namin, balanghoy, kasama na lahat. Kamote, saging, kamote, katulad, kailan ni kamote ha? Kamuting kuhan man eh, kamuting kahoy, manis Tagalog ni. Balanghoy ka pa sa inyo. Bulanghoy nga. Balanghoy. Kasaba sa English. Hindi. Kasaba. Pughad man dayon. Kung kaon luto. Luto bugas. Luto kung po na siya. Kalibre ni sa amo. Masarap man eh. Pughad ay just. Wala, maliit pa hanggang lumaki ako. Ito yung pagkain namin. Akala ko ba may kaya ka sa inyo? Sabi mo. Ngayon na, medyo nakaangat na sa buhay dahil nga may trabaho na yung mga anak ng papa ko. Na ngayon, medyo na-down kami ngayon kasi mura lang yung ano eh. Mura na lang yung kopra ngayon. Niyog sa probinsya. Kaya umasa yung mga magulang ko sa padala namin, Bawal mo kasi natisler kang Sara, sara. padala namin sa Mura lagi ginamos sa buhol. Sayang nga ikas kuan. Ginamos. Pero Mura lagi bawal ginamos ako, sa ay. buhol. Pero Hindi naman ko na ng palabi. Sara ka to sila. Talara ko. Tambos ibag. ilaway po dagi sa ka bulinaw. Mura lagi ginamos sa tuwa. Ha? Nga. Ano? Atamba ko. Ano man dapat? Okay ba ba? Kaya, ang ginamos sa Luzon guys, katong na puro sa Baura. Kaya mga dili ginamos sa Bohol. Hindi ka maguskuan na, kanang Rojas. Isayo mo ganang lugar ah. Ang lamig mo sila. sub na makasugo po sa niya pag Jollibee. Tapos may kanin dalawa. Tapos may saging pa. May apple pa.
May kalibre pa. Ang dalaman ko doon kinawa eh. From SM Santa Rosa to San Pablo. SM San Pablo City. From San Pablo City to Baliwag, Bulacan. SM to San Fernando, Pampanga. Grabe, gimana oh, Jollibee. Pre Jollibee. Pre McDo. Pre Greenwich. Pre Chowking. Greenwich. Oo nga. Greenwich ba pagkabigas? Pre Greenwich. Pre Chowking. Pre Red Ribbon. Pre Jollibee. Saan ka pa? Yabang pre. Saan ka pa? Minsan lang yun. Hindi palagi. Minsan lang. Pag mababait yung mga manager, matik may pre. Pag wala, di. Bili. May dala siyang ano guys. Palaka saka suso. Hello guys. Mga mahal nating ina dyan sa tahanan. Ano ma? Mga mahal nating ina dyan sa tahanan. Kapag yung asawa nyo ay mahilig kumain ng suso o palaka, comment lang kayo sa YouTube channel ni Mama Alex kung anong mga klaseng luto sa palaka at suso. Kung sa palaka, paki-comment na lang kung anong mga ingredient na pwedeng ihalo doon sa palaka. Alam mo na kagpalit, hindi ka nabagon saan pagluto. Pag sa suso naman mga mama, mga ina ng tahanan, comment lang kayo sa YouTube channel ni Mama Alex kung anong mga ingredient na ihalo doon sa suso. Mag-search good sa YouTube. Matagod-jagway mo comments. Hindi maluto.